Uban sa tropa sa 1st Special Forces Hunter-Killer Battalion sa 4th Infantry Diamond Division Philippine Army agad duha ka nabiling nga miyembro sa New People's Army kon NPA nga naglihok sa Bukidnon o Agusan del Sur niadtong Pebrero 21, 2026 sa Barangay Mampayag, Manolo Fortich, Bukidnon. Giila ang mga ni-surrender nga sila Janjan Bukdawan, Antipan alias Wawi Odoms o Winalin Lokdayan sa Plidan alias Marita. Ang duha naa na karon sa kustodiya sa 1st Special Forces Battalion alang sa dokumentasyon, validation ug assessment alang sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Giawhag usab ni Brigadier General Sigfred C. Tubalado, Commander sa 403rd Infantry Peacemaker Brigade, aga mga nabiling mga sakop sa CTG nga biyaan na ang armadong pakigbisog ug mobalik na sa bakan sa Balaod. Gihatagan niya ug gibukaton ang mga militar sa pakigtimbayayong sa mga local government units ug national agencies nga andam mutabang sa mga kanhi rebelde, pagtukod pag-usab sila mga kinabuhi pinaagi sa mga programa sa reintegration ug suporta sa panginabuhian. Katropa, sa pakigbisog sa matag adlaw kinahanglan lig-on ang atong panglawas, lig-ona ang imong immune system kay mao kana ang sundalo sa atong lawas. Magtumar og Xanton Vitamin C alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako si katropang Jonathan Lee Soriano, X Aero News.